RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Sarah, dinaingon, ayak kumpiyansa, kay sama sa hulmikas, bisag gamay, apan paakon ka. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di na kumahimong, may kalimtan. Gawas diya ay! Gawas diya! Ito, sa di mong bayuta ka, oy? Ako'y nakauna di rin, no? Ansaning, kadita mo, gawas ako kay, di ko makabatis mo isulti. Paulin ako sunod buwan, Sarah. Pansa? May hinuoy. Inipaulin ako, magpakasalata. Sige, Anthony. Lipay kay ko. Manaog ka na sa barko. Sunod si Mana. Wako'y pagsupak ka magpakasal mong duha ni Sarah, Anthony. Salamat, tita. Unya, usa may akong posisyon sa inyong kasal, ha? Ikay mo pare sa inyong inahan nga motod kang Sarah paingon sa altar, si. Oy, di ko gunahan, oy. Masabi mong gusto. Ako'y mo pare sa groom. Unsa? Yawan. Sus, bayat. Lamig guys, Anthony. Lamig pa ako ng iyahang. Maudjud bayot. Ikari ka pa ako ni Anthony? Uy, ako po, no? Pero sa magkasal nila ni Sarah o Anthony. Aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso kong nagli
Damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa tuwing umuulan kapiling ka. Jose! Undang na sa iyong pagkatakanta ko no di habi. Galing nga ba ko tinima, oy? Maulaw-ulaw, Naon ng gabi, naunsa ka ba gabi, ina? Ay, naunsa ka ba, maanihan tag mga tanod. Bantay ka lang yun ako, ha? Ano? Nangatog na po sila Sarah Anthony. Hilom na diha. Daoroy! Onya, unsa naman? Lami? Unsay lami ba, Jose, oy? Lami ba ang George ba? Da, way lami. So, nga naman, oy. Gidugo ko. Ay, wag ba, eh. Last na nini. Usa ka buti Elia siya. Nalipong naman ko. Sus, oy. Kagamay pa sa imong nainom, Anthony. Una man natugduha ka butilya goat. Una ina. Kay mabot na turon si Sarah gikan sa iyang duty. Anthony. Ops. Paray mong ganaguha. Unsa ba? Can I ask? Unsa man? Dako ni. Dako ni. Buang makusip. Sakita to eh. No, kadako. Apoy ko. Umutas ako asawa eh. Ops. Anthony, dili pa pwede. Wapagin mawangin mong dugo eh. Pa, uy. Tiglima, manggod ka adlaw. Dukaya pa di anang mawasa. Oh, agwanta lang sa. Lain po kay gamiton ko nimo nga gidugo ko. Iyo. Bitaw, mura niya ng hotdog. May ketchup? Gawas ako ha. Asa man ka? Mapangin lang. Sige na lang, uy. Ha? Unsay? Sige na lang. Bahala gidugo ko. Unsa? Ayaw, Sarah. Lain po kayo mamugos ba? Sige lang. Mawara bitaw niya ng imong dugo. Sige, magawas ako. Ayaw gawas sa gate, ha? Nakainom ka na ba? Oh. Uy! O, pa rin ka matugos eh? Wapa, kinagsulti pa man ta. Joke. Lipay ko nga, nigawas ka, Anthony. Unsa? Nga naman, O, doon ako'y masultihan sa akong problema. may problema di ka. Doon no. Unsa man na? Doon ako'y gitago diri sa akong kasing-kasing. Hmm? Kuwan ba, nihigugma ko sa lalaki. Kay bayot ko. Lahi po kayong babae nga akong higugmaon. Watan ako, Anthony B. Kinsay ngan sa lalaki nga akong gihigugma. Kitsa man? Ikaw! Ako! Ikaw lagi. Ay, gugutaw ibang. Tinuod Baya, ni. no? Pero, wala naman kay kagawasan. Gawas pasad. Ako gigsuon ng imong asawa. So, sure di na pwede. Sad ko. Ay, kagol. Ay, mo mangita kaglain nga katagan ni mo sa imong gugma. Kanang free. Free? Hmm, Murag pakapin lang. libre ba? May kagawasan ba?
Pero ikaw may akong gusto, Anthony. Okay naman pud ko nga, di ko ni mo higugmaon, pero... Patilaw walang kugot. Murag, lain na imong ipasabot na. Ay, balik na ko sunod, matulog na ko. Ayaw ko biyahe pa. Sayang tika, Anthony. Kasi, magkatawa ko ni Mose. Eh, napagkataw, iba. Patilaw ako, makaingod jug ka. Mose! Duka na kay ko. Pamagiro balik og sa Anthony, uy. Bahala ka, uy. Matug na lang ko. Magini, balik na ka. Dali, matug na to. unsa ka kung patulan akong iyang gisumbayan mo. Anthony, matug na to. Good night. Night, Sarah. May mo join? Sige, Anthony. Dali. Ang sumba ka mo'y nakapaninod si Mulaos? Oo. Baba? Taro nga execute. Sama ini, oh. Sama ini ba? Nagakos mo nung ka nako. Usam ka, uy. Anthony. Nakabantay ko ninyong duha, Hoseda, Anthony. Close na kayo Sarah? mo. Doon na kayo mahibaw, eh. Sarah, waman. Ay, nahibaw na ko, Sarah. Nagselos ka unsa, no? Uy, day. Ayaw magselos. Bayot ko. Di ko makahatag og anak sa imong bana. Nasa ato pa. Paakon mo, sabang akong bana, Jose? Maybe. A joke. Ay, Kuya Juan. Ay. Anthony. Ninduta, ni mo bidyok eh. Kasi, Di ka mo ini ang imong asawan mo. Di man ko ingnon ini ni Sarah. Sayop. Sayop siya. Sayop siya. Sige pa, Jose. Shit! Noon ay nuhaapit kung inyong may BFF. Unsa tat? Noon ay nuhaapit Ay, klaruha sa nang imong gisulti. Uy, kung makasabot. Hani pa, no na no nen inyo malay. Unsa? Amot na Dako ba ang duha ka bitin?
Ha? Kuya, wag ko na. Kakita di ka nga, doon bitinson sa mong bay, ha? Aga. May inaon masamot. Ano ni umuli? Oh. Ginaunila ng unong sila. Holdinghan pa. Oh, Sarah. Bisag pa mo kunin mo. Bayot na yung imong ganahan? Nga nawa man ka magpakasal og bayot? Sorry. Sorry. Magbuwag ka, Anthony. O kamay pagtipon sa kong igsoong bayot. Kaluod ba yan ninyo doon, oy? Mga luod. Sarah. Pagpili. Ikay mo biya din hiyo ako. Pagpili, Anthony. Si Anthony ang milayas. Nauwaw siya. Gipalayas usab ni Mama Laura ang igsoon akong bayot nga si Jose. Giluod ko nilang duha uy. Gipaak sa bayot ang kang Anthony. Mga traitor sila. Mga kutumang kasama ang kaagi ni Sarah dinhining tulumanon. What's the style? Gipaak sa bayot style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.